Alas 8:33 na mga higala, ang tagna sa atong pagbanagubanuban. Dili kalimod karon mga higala nga ang investigasyon, no, sa investigasyon mga higala sa korupsyon is already at the doorstep. Naanas portahan ba? No, naana may galas ganghaan sa Palacios, Malacañang. Muto man mo sa dili, dawaton man nyo dili mga katropa, but dunay kabugaton. Bisan pag wa siya probative value gumikan mga higala kay wa ginapasaka ang kaso dili kini under oath no mga pamahayag mga higala ni Saldico, pero makahatag siya, makahaling siya may galag katahap sa tao kung makaingon bitaw no. Kauban ba na sila sa una, and why all of a sudden mga higala nganong karon ingon naman niini ang pamulong mga higala ni Saldico nga sa makapila ka beses nato nakita mga higala diha sa ilahang mga makita sila sa mga video sa telebisyon o social media, makita nimo nga alegre o mapahiyumon mga higala si Saldico kauban si BBM. Gani doon na pa ipibila ka magahigayon mga higala nga gidaig pasalamatan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga sila Saldico o ang speaker mga katropa, pero karon nabungkag og namingaw. Now, sa nanggawas mga higala nga mga datos o mga revelasyon, isa may higala sa gisulti ni Saldico mao ang anak sa presidente. No nga si Representative Sandro Marcos mga higala. Sa panahon usab mga higala nga namulong si Senador Amy Marcos, gibulgar usab niya mga higala ang pagsuyop ko no og cocaine o druga mga higala sa iyang isuong pang presidente. Sa dugang pa mga revelasyon mga higala ni Saldico, gibutyag sab mga katropa nga ang presidente dunay 100 billion nga insertion. Sa dugang pa yung mga revelasyon mga higala, giingon nga ang bayaw sa presidente o ang igsuon mga higala ni Lisa Araneta Marcos, ang First Lady, mo po'y nagpahimulos mga higala sa mga importasyon sa mga lamas, no? O yung manumsab, bugas o asukar dinhi mga higala sa Pilipinas. Kumika ni mga balita abay, daghan sa mga sektor, labi na gid ang masa ang nikunhod gyud ang pagsalig ngadto sa presidente kung dili man nawa gyud mga igsoon. Ingon da kog decrease if not lost at all mga katropa. Naagyoy mga nawadaan sa pagsalig, pero naiuban ron 50-50 pa. Nga nagtuo pa silang may bukas pa, no? Pero kung imong tanawon karon mga higala, gipahugtan pag-ayo, no? Labi na gisiguro nga ang mabutang diha mga higala sa pamunuan sa kasundaluhan o kapulisan, no? Dutua ang suporta kang Marcos. Ngunit karon mga higala nga nini baguhay lamang na mahayag ang presidente nga patasan ang sweldo sa sundalog pulis. No, sa kahago sa kapulisan no atay lalis dia. Sa kahago sa kasundaluhan no atay lalis dia. Pero kung unsa intensyon mga higala ni Marcos nga patasan sila, kana ang wa gid ta mahibaw mga higala. Ato maminaon dong ang presidente kay patasan ko no mga higala ang sweldo. Basig labuan pa niya ang ang sweldo ni Digong o gi-increase ni Digong ngadto sa mga sundalo o pulis, basig labuan pa ni BBM. Sige. Nitong nagdaang taon at buwan, hinarap natin ang mga hamon ng kalikasan. Malalakas na bagyo, magkakasunod na lindol, pagputok ng bulkan, at mga pagbaha. Sa gitna nito, naging matibay na sandigan ng bayan ang ating mga military at uniform personnel o MUP. Hindi rin nawawala ang banta sa ating seguridad. Ngunit panatag ang sambayanan dahil nandyan ang ating kapulisan at kasundaluhan. Ang ating mga MUP ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig, o himpapawid, hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng MUP. Kasama rito ang lahat ng military and uniform personnel mula sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, National Mapping and Resource Information Authority. Ito
ay ipapatupad natin sa 3 tranche. Sa January 1, 2026, January 1, 2027, at January 1, 2028. Bukod pa riyan, simula January 1, 2026, ang subsistence allowance ng lahat ng MUP ay magiging 350 pesos na kada araw. Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat ring protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang bagong Pilipinas. XFM Katropa. Alas 8:38, gawas mga higala nga tas-an ang sweldo sa tanan nga mga MUP or mga men in uniform or mga pulis, sundalo, no, mga kini mga higalang apelidiri ang kuan yata Bureau of Fire. Basta nga naka-uniforme mga higala. Walay labot lang doon naka-uniforme orange kay priso man to. Tas-an mga higalang ilang basic pay, no, sa tulo ka hugna. Unang hugna, January 2026. No? January 2026. And then the next tranche will be January 2027. And then the next tranche will be January 2028, mga higala. Just prior to the election of 2028, mga katropa. Pasaylo ako, mga kaigsuunan. Pero I find it very political. Og ako musaway ko, mga higala, wa ko mo ingon, nga di mo angay tas-an. Wa ko mo ingon nga itong kapulisan, dili sila entitled mga higala nga makadawat og dagkong sweldo. Pero bisan siguro kamo nakasabot nga murag makaya-kaya pa ninyo ang panahon karon kaysa namo. Kaya at least kamo, no? Anaa sa gobyerno, dunay sweldo nga sakto, mas dako siguro kaysa among ginadawat intawon mga higala nga mga suhulan. No? Wa may giluod sa kwarta. Mudawat yun na no? Mudawat yun ni mga higala ang ato mga uniform personnel, mga men in uniform, mga higala. No? Wa ko mo ingon, mga higala nga mga naong mo kwarta because you deserve it. Wala tayo question sa inyong dedikasyon. Wala tayo question sa inyong kahago. Wala tayo question sa inyong trabaho. Sa kabugat sa inyong trabaho. Sa kasundaluhan na to, mga higala, securing our national security. Batok mga higala sa mga foreign and domestic enemies. Foreign, nadi ang China, o guban pa mga higalang mga posibleng o mga nasod nga manghilabot sa atong sovereignty, which they already did. Ironically, they already did. Mga katropa. Nadiha ang mga insurhensiya, no? The insurgency nga nagkaanam nga nagkabuhi karon, whether we like it or not, mga higala. Ngano ka? No? Ngano kang nabanhaw mga higala ang insurhensiya? No? Dili man siguro ninyo na isulti pero di niyo na ikalimod. Di sa dinyo na ikalimod. Nga naay nabanhaw karon. To our friends rescued mga higala, no? Kanang gitawag nilang mga former rebel nga karon, mga friends rescued. Bisa siguro sila kasayod mga higala nga there is a resurrection, no, nining mga kausa karon. Why? Ngano? Because the government allows it. Even mga higala ang mga naa sa legal front, ang mga nasa white front, mga higala, nasa white committee, no? Asa man sila mga higala kibang butang karon. Gisaligan sila aron nga mahimong weapon politically aron nga mahugno ang isa ka mga kalaban sa politika. They're just being used. We don't know. Kung kunaybans ba sila mga higala in perpetrating all of this sa Pilipinas, wa sa tamahibaw. We can only speculate mga higala and read the signs of times and kini mga higalang mga panghitabo, mga kaigsuunan. Wala tayong problema diya sa atong mga kapulisan. No? Kaya nga atong kapulisan mga higala, they obey the order. Ang atong mga kapulisan, mga katropa, pamilyado sa na sila. Ang atong mga kapulisan mga higala, nagsige magpanakop mga igsoon sa mga gagmay nga mga drogista. Nagsige man ang uban mga higala kapulisan atong sige pananom og ebidensya. Pero dakan sa katong mga kapulisan may galangan na ninuod yun sa ilang serbisyo. All of this may gala, nagsumikad usab sa mando kung unsa ipasunod sa administrasyon, kay kini sila mga higala, dili man sa ingon nga mga sulugoon, pero nag-follow gid sila mga higala kung unsa lagda, labi na sa ilang organisasyon, mga kaigsuonan. Bullseye! Bullseye! I am not saying that you don't deserve any increase, you deserve it. Pero mismo siguro kamo, kabalo mga sir,
nga dili man nga na kauyayot o kamubo ang inyong mga sweldo sa pagkakaron. Dili man ingon ni ana ka makaluluoy ang sweldo sa atong kapulisan karon mga higala. Dili man nga na kamubo ang sweldo sa atong mga kasandaluhan karon. In fact, kung ikumpara nimo mga higala in the year 90s, in the early before the new millennium mga higala, before year 2000, ang sundalo maglisod og utang og motor. Nga naman, gawas nga dunay occupational hazard or risk may igsoon, gamay ra gyud ang sweldo. Ang pulis mga higala, bisan ang pulis, no? Pagka sa una mga higala is police officer 1 ka, PO1, wala pa. Karon mga igsoon, pagsud nimo, na. No, dako na mga higala sweldo. Kaniadto mga higala, ang pulis, ang asawa mga higala, ang kung kuha magsakyanan o motor, ang asawa ay may mga apply kay occupational hazard. Lisod pag yun ang kinabuhi, daghang kay mga sindikato sa una, daghang pa kay mga taong musukol o gobyerno, mubo pag yun ang sweldo. Nakita na mga higala sa nakalabay ng administrasyon ng Indeed, giatiman kamo mga kaigsuunan. I don't know, di man na siguro sa pagpangwenta, pero dili sad ninyo mga higala ikalimod nga dako sa gyud nahimo ang nakalabay nga administrasyon. Now, ang bagong administrasyon karon, matud pa mga higala, nakita niya ang kahago sa atong kapulisan. Kanya-kanya man ta mga higala opinion, pero para nako, no? Again, walay problema sa inyong increase, walay problema niya, pero kamo mismo siguro kasayod that you have more than enough right now. Kinsa man gyud ang labing naglisod karon, kinsa man mga higala ang angay unta increasean, ang atong mga yanong mamumuo, ang atong mga yanong mga lungsuranon, mga higala nagilaid sa tumang kalisod. Kamo na ay subsistence allowance, kami we depend solamente mga higala ngadto sa unsay sweldo nga among madawat. Kahayahay na ba ninyo karon nga naamoy 6,000 subsistence allowance and then madugangan pa yung 3,000, 9,000 na. Subsistence allowance ninyo, sweldo na namo. No? Tinuod na mga katropa, wala may minagpakonsensya ninyo. Pero kani mga higala realidad, wa mo mahimo di ba to receive. Mudawat ra man gyud mo di mga higala kay mo maniporma sa gobyerno. Wala ko nanaway sa atong kapulisan o sa ato may galang kasundaluhan. Ang akong gisaway kining administrasyon karon. Kasayod man sila. You know, nga ang sweldo karon mga higala sa atong kapulisan ug may lang kamo dala mga igsoon sa imong sweldo karon, dili na siya gamay. Sakto-sakto na gyud na siya mga higala. No? Disente na gyud na mga higala nga sweldo. Labi nag-isara imong asawa. Kung duhaon ni mo problema na nimo na, ay na namig apila diha. Kung daghang kag gibuhi, di kag sikag panguyab, di na namo na sala. Hinuno tinuod kamoy ga secure, kamoy ga bantay, kamoy ga serbisyo, pero ayong kalimti, kami gabayad og buhis. Ayun kalimti nga kami nga nagkadong singot, kami in taon nga gitawag ninyo sibilyan. Kami ang di kaikyas mga katropa sa latigo sa politika. Bullseye! Kami ang di kaikyas sa pagpaningil sa gobyerno. Bullseye! Kami ang makaluluoy. Kami ang maipit sa tanan nga pagsaka sa presyo. Nga naman, sweldo pa lang daan na mo, dili na paigo sa among bayron ng kurente, tubig, renta sa among balay. Inyo, may subsistence allowance na, may bugas pa, uon sa padiha nga mga benepisyo. Kung kamo pananglitan mangutang, saligan sa gobyerno. Kaya nga naman naay gobernong institusyon nga andam mo pahulam ninyo. Pag kami nangutang, dili. Nga naman, ang mo pautang na mo, card ra. Katong 5,000 ang release mga ela singlon mi kada semana. Nga naman, security of tenure. Tanawon mi mga igala. Sa mga kadiya, ang kurman. Wala man ka. O tangon na kag 5,000. Pagtanaw sa imo sa kadiya, police staff sergeant. Secure ka. No? Unsa man ka diha? Corporal sa army, no? Secure ka. Na kay upslay, na kay pwede kami di man may kadagan ana. Mangutang mi sa SSS mga higala, halos buagi pa migbangag sa dagom nga amo man tanang kwarta. Tinuod na. Pag kami mga higala, simba ko masakit, bisan paggabayad mi kay automatic ug mandatory lagi nga magbayad mi PhilHealth, pero di bayasad gyud mi masirubiling labi na mga sama namo nga ang tan-aw nila mga higala may kaya or dunay kinitaan o income. Bullseye! Ang kurman magpasirubiling. Iponggol. Luoy, mga kaigsuunan. Kami ang kanunay magsagubang. Pero okay lang.
nga kamo ang tasan kay wa man tay mahimo di kay ang presidente may gaingon. Pero para asa ba na nganong gibuhat man na sa presidente? There's the catch. There's the rub. Bullseye! Bullseye! Na ana diri magayagala ano man. Ang mga tao karon, I don't know. Kopilal dihat ninyo magayagala na mina ron ang muyon pamog mabuhay si BBM. Bullseye! Bullseye! Magpadayon si BBM. Ako kay bao ninyo, no? Pero sa mga nanggawas ng mga datos mga higala, natak-an, napulan ang tao mga higala sa isyu sa gobyerno. Labi na mga higala sa korupsyon. No? Ang suporta somehow mga higala sa bagang doon sa katawan ni Conhod. Kung wa man gyud ni Zero, ni Conhod mga higala. Ang mga business sector karon nakabati usab mga higala sa pagtiurok sa piso over the dollars. Bullseye! Perte ka makaluluo ang ekonomiya, di ninyo na ikalimod. Even ang mga ekonomista niya na perang uban may higala gipili ka magpakahilom. Wa mga higala maningog. No, siguro nahadlok pod. Bullseye! Bullseye! No? Kinsa man mga higala ang line of defense karon sa Malacañang. When the investigation against corruption mga higala that infuriate people nga nagpasuko sa katawhan bay. Kinsa man karon ang himuong first line of defense sa Malacañang. Ayaw mo kasuko dako, pero I would say this, sundalo og pulis. Bullseye! Ha? Mo bito nang para nako. Dili ni out of necessity. Kaya og lisod na isgutan kalisod tang tanan. Og mas naglisod mi. Ngano man kanang inyong sweldo wa in taon mi kaabot diha. Kanang inyong subsistence allowance wa mi ana. Nag-agad ramin tao makadaog swertres. Tinood na. Kanang inyong sweldo wa mi ana, kanang inyong allowance wa na namo, kanang subsistence wa in taon mi ana. O kalisod na isgutan, medyo nakaginhawa siguro mo. Kaya at least naagi mo salig ninyo. No? Kaya nagtrabaho mo sa gobyerno, pulis pa yun, sundalo pa yun. Kaysa na mo in taon maigala, kinsa man kadong, kinsa man kanoy. Oh. Nga nang inabuhi lang in taon, kilid-kilid mga higala. Gihitoyo kini mga higala sa administrasyon. Not out of necessity, but out of politics mga higala. Bullseye! Bullseye! Para naay mo depensa nila. Klaro ana. Gi-secure gyud nga tulo ka trans paingon sa 2028 para siguraduhon nga makalahos mga higala ang termino ni Marcos. Kay pagkasundalog pulis mo yung italikod nila human ang istorya. Bullseye! Bullseye! Pagkasundalog pulis mga higala nitalikod. Itapos ang istorya. Karon ang mga kapulisan pagswelduhan kag dako mga higala mo talikod day ka. Nga mag-ilog man nimo huna kung imong talikdan ni well you are just doing your duty. Og di man nimo ikadautan mga higala muhimo ka sa imong duty under the Marcos administration because well whoever sits kinsa man ang administrasyon you have your duty mga higala. So imo na lang palabihon, di na lang ka mag-apil-apil ng mga politika, imo na lang patapuson mga kaigsunan. So mubuhat ka sa imong trabaho, mubuhat ka sa imong tahas dyan nimo, madepensahan mga higala ang palasyo. This is not out of necessity. Una-una bago lang mga higala nga binahaay dito Cebu. Manay nga kalamidad ni igo mga higala sa nasod. Ang atong gobyerno ni gasto og dako mga higala ni anang mga barbed wire, no, ni anang mga barikada nga gipamalit mga igsoon. Wala man di ba na bag-o. Walay gamit ang pulis na. Kanang mga barbed wire na may galag ipundo nimo tayon sab na. Ha? Kaya aron iputos lang Diyos palasyo sa Malacañang. Panahon mga higala nga dunay rally o dunay mahitabo mga higala nga lihok protesta sa tao. Ngano man? Paranoid ang maong administrasyon nga basin niya sudlo ng Malacañang og maripit ang history nga gipanaog sila gipakanaog sa hagdan mga higala kaniadtong bata pas BBM uban siya nga amahan. Bullseye! Bullseye! They learned the lesson indeed. Nga unahon gyud natong kapulisan, unahon gyud natong sundalo kay pag muuni mo talikod sama sa nahitabo sa iyang amahan, pag panalikod mga higala nilang Enrile, pag panalikod mga higala to mga sundalo kaniadto. Naunsa pa man. Di ba? Wa na. Bullseye! Bullseye! Subo lang hunaon mga higala that this increase magpadayon man gyud. Subo lang hunaon that this increase mga igsoon is na ay color politika. No? Subo lang hunaon that this is not out of necessity.
Again, wala tay question diha mga higala sa ilahang dedikasyon sa atong kasundaluhan kapulisan. Naa na ta diha. Pero ang atong question karon, unsay motivation, unsay reason behind mga higala nini nga course of action sa nasangpit nga administrasyon. Bullseye! Bullseye! O na diha. Siyempre maniguro ka, no? Ayaw ihatag tanan. Kay kani pag nahatag na tanan, bisan pag musukol wala problema kay naa naman. Ihatag yun na January 2026. Uban ang pila na dong 350 murag 9,000 sweldo na dong. 9,000 ang subsistence allowance ana, 350 daily. So mga 9,000 tingali. No? 350 daily allowance mga higala. Subsistence allowance pa lang, wala na. Sweldo na mo na dong. No? Kuhaan pa kag buwis. Kuhaan pa kag PhilHealth. Kuhaan pa kag SSS. Kuhaan pa kag tanan, hinlo ra kag utso. O city. Ha? Alas 8:54 na mga igalantag na sa atong pagpanagmanuban. No? Subsistence allowance pa lang, bay. No? Nya dili na siya 1,000 lang. Dili kay di man lang isa ka pulis ang imong sweldohan. No? Kung pila na sila ka buok. Mo gid imong increase dito sa uban mga igala. Silang tanan. Gani ang giingon tanang uniform personnel mga igsoon. So, tanan mga katropa. Di modo ang budget diri bilyon. Bullseye! Bullseye! Samtang kami na problema, unsaon na lang ni mga higalang PhilHealth kay ngunang kuha, wa na. Pahurutay na ang inyong kuan. May pa mo, gasaka inyong sweldo. Bullseye! Bullseye! Samtang ang mga tao, mga higala na problema, kung simba kog masakit, unsaon na lang nababay kwartang PhilHealth, may higala kay ingos BBM iulit tong kwarta, wa mangyapon. Hangtod kanus ata ing ani. Di man punta gusto mga higala nga mahitabo nga mag-away ang katawhan og ang mga pulis kay kisa man gyud himo ang frontline mga higala ni Marcos. Kung simba ko mga higala masuko na gyud ang mga tao karong mga panahon na. Una-unaan ni ha. Nagisgot ang korupsyon. Nigawas mga higala si Saldico. Gibanggit si Sandro. Nigawas ang report sa PCIJ. Nigawas diri mga higala nga si Sandro may pinakadakog na budget. Ako may gong nakawat ha, na budget lang. Dapat kung nga nakadako imong budget, nga na pagkadaghan imong proyekto. Dapat mo unahog imbestiga. Karon, voluntaryo mga higala nga ni adto sa ICI. Pero nag-request og executive session. And you know what is executive session mga higala? Bullseye! Kay bao mo unsang executive session? An executive session is a private closed-door meeting of a governing body to discuss a sensitive information that cannot be discussed in public forum mga higala. Bullseye! Bullseye! Unsa meaning? Ang executive session usa ka pribado. Sirado ang portahan, closed door man ka. Usa ka pribado, closed door meeting sa usa ka organisasyon or governing body aron nga hisgutan ang usa ka sensitibong impormasyon nga dili pwede nga ibulgar mga higala o hisgutan sa pampublikong forum o hisgutanan mga higala. Bullseye! Bullseye! Purpose. Unsay mga tumong mga higala sa executive session dong? Purpose. To discuss sensitive and confidential matters privately. Niadto mga higala tinuod, batod pa nila voluntaryo. Niadto si Sandro mga higala kagahapon no sa ICI pero nag-request og executive session. Ngano? Ato nang gibasa ha unsay purpose mga higala sa kining executive session to discuss sensitive and confidential matters. Ikaduha, confidentiality. Discussion are not disclosed to the public. Ikatulo, participants. The meeting is typically limited to members of the governing body. Through others can be invited but walay lang giimbita. Membro lang mga higala sa ICI and then the presidential son. Ang anak mga higala sa kagang laki. Mo na siya'y dakong binuang. Bullseye! Bullseye! So, musalig ba mi sa investigasyon sa ICI?
when executive sessions or meetings are done. Ginahimo ang executive session meeting o meeting mga higala. No? Tali sa mga tao nga napasanginlan. No? Tali sa mga tao mga higala nga nalambigit. Ingana ba de kanindo, ingana ba de mga higala nga atong pamaagi karon? That those people involved or implicated mga higala in the corruption mo request pa og executive session sa nag-imbestiga sa korupsyon. Bullseye! Bullseye! Kuya wagod. Remember executive session is a private and closed door meeting of a governing body. Nga aron nga mo discuss mga higala sa sensitibong impormasyon nga ang bugtong tumong kining mga impormasyon na dili ni pwedeng isgutan mga higala sa publiko. So what's the purpose then of, well, let us not call that ICI, but DCI. But dili na siya independent commission for infrastructure, but this is already dependent commission for infrastructure, mga higala. Bullseye! Bullseye! Nahawa na gani ang uban, kay una way ngipon, ikaduha janitor, tighinlo, tighawa sa lama. Matinga pa ka, kisa may ga-create ana si BBM man. Nganong gituyo na? Oh, just a diversion mga higala. Nganong gituyo na? Nganong gimugna na? Para matabunan mga higala. Og dili mo paingon dito suportahan sa Malacañang ang investigasyon o kanunang sunduton, dumbulon, Duterte lang pasangin lang nato. Tinuod na ba? Maunay panghitabo karon mga kaigsonan. Bueno, happy weekend kaninyong tanan man ako'y oras. ICI? Sunod simana, nanapoy mo resign na ba? Posta ko. Oh, sunod simana may gala. Human naman si Singson na anapoy mo resign na. Kapoy na trabaho Kapoy na trabaho bay. Nga, munalipod ka na, mutabon ka ng sala sa mga tao. Girahan ka na. Ikay sigigdo pa. Hambuga god, kuyawa kong Sandro mga igala. Ha? Kuyawa kong Sandro. Niyatubang voluntarily. Pero nagpa-executive session? O kahibawa mo sa meaning sa executive session, di ba? Ang meaning sa executive session, mga higala, is a private and closed door meeting. Nganong i-closed door? Nganong i-private? For the purpose, mga higala, of discussing sensitive information nga dili pwedeng isgutan, mga higala, over or through the public discussion, mga kaigsonan. Ngano man? Wa man kay gitago. Nganong magpa-executive session man? Pinuang istorya ha. Bullseye! Klaro na kayo, pero ang uban may galag pakabuta-bungol pa yun. Mata na, in town ka mo. Kung dili karon kano sa paman, kung dili ka mo, kinsa man. Bullseye! Bullseye! On top, alas 9 buntag mga igala. O muli nag-talk-off sa atong pagbarag naman Solomon ang Bullseye sa atong commentary program. Karong adlaw may gala adlawng Biyernes. Hanto na pod sa sunod higayon. Lunes na lunes. Mga katropa, happy weekend kanin.